Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa Kagahapon. Niya pa malagi ka. Wa ka duty? Naa, Late na kay ka. absent ko. Anong i-absent ba ka? Kaya nga nung dili man. Kung mulakaw ko, kasi makatiman ni mo din Nga wasad si nanay kay tuwa sa pikas baryo. Wa makabalibad kay daan na kunot to nga kompromiso. Siya nalasay ni hatod sa imong anak kay unsaon hubog ka man kaayo. Wa ka man gani kalibutan kagabi Nagihatod ka din ni Berto. Nagsusapinday na ng agi nimo. Wa man gani ka mahinumdum sa imong gipangbuhat. Ha? Unsa may akong gibuhat? Wa na gani ka makahinumdum. Kay! Unsa gani? Ambot nimo. Nakasapa ko ni mo gabi eh. Unsa akong gihimo? Makalakot gid ka no. Unsa akong gibuhat? May dautan ba kong gibuhat nimo? Pasaylo alam ko kung magkana. Dilito na ko tuyo nga buhaton. Wa ko sa kong kaugalingon samtang nagbuhat ko adto. Mao na diha. Wa kasi mong kaugalingon, pero kung makahaw ka nako, wagas. Ha? Gihag kanta ka? Oo. Nakasa nasab ko ni Amy? Unsa? Si Amy. Jen, sorry. Wa ko sa kong kaugalingon. Pasaylo ako. Diya ka na. Bahala na ka diya. Asa ka? Ubiyak ka? Uy, iko. Ubiyak ka? Ayaw kong aksadin. Sorry ka Uy, ni. iko. Wala ko tuyo ah. Dili na mausap. Dili na ko maghubog. Sorry, Jen. Dili ko gustong mawa ang ato panaghigalaay. Pasaylo ako. Higala. Ano may katawa mo ka? Joke. Ha? It's a prank. Unsa? Gitan-aw na ako ang mamahimo ni mong reaksyon. Og dili tinuod nga mo kong gihagan. Ikaw pa, ka-gentleman ni mo. Unsa? Imo ra kong gikabuangan? Gotcha! Na ito na ko og balik ang sabaw. Higop na lang diha ha para mahawasan ka. Kaon, kay wa ka mo kaon kagabi Inom-inom ka. Ganahan tingali ka sakitan sa tiyan no. At basta, hukaran ta lang ka aron sigurado kung mukaon ka, ha? Kadiyot sa... Hawas sa debi. Napagakus ka na ako. Garat na kay ka. Hawa na. Sige na, lingkod na diya. Kadiyot ta kay. Magsukat ko, ha? May lain sang sudan diya sa lamisa nga gitakuban. Kanon og sabaw ning akong giluto. Hukaran ta ka. Unsa man gusto sa kag coffee? Ako na lang. Sige. Diya. Kaon na. Sige na kay mo duty pa ko. Ingon ka kung absent ka. It's a prank gani, di ba? Sige, mulakaw na ko. Pero nag-uran ka lang, Jen. Mulakaw na gani ko paingon sa banyo. Diya ka na. Mo overtime na ko niya. Pamaboy isa kong late. Kaon na. Saman. Kupot-kupot na sa kasakong kamot. Unsa naman sa... Ay, kasuko.
Kay mo sa mga kagwapa. Atik. Diya ka na. Kuhaon taga niya. Sa kang oras sa mo out. Ambot. Atong taga. Ayaw na. Mulit akong ako. Jen, pabuta ko ha. Bahala ka. Huwag na ko lunasin mo kasing-kasing, Dave. Karoon, nakasiguro na ko. Hikala lang yun ang imong pagtanaw na ako. Kay si Emmy paghihapon ang imong gihuna-huna. Damit! Karagang buluhaton ako. Karon din sa opisina. Gusto ko mulakaw gatungan si Jenny karon. Pero di ko mahimong biyaan kining mga napinding na kong mga buluhaton. Shit. Why am I missing her? Tawagan ako siya. Girl, nga naman na. Murag mahog naman ang simod ni mo, eh. Ganyan na pag yung kapag abot ni mo nga wakas mood. Ano ka, wey? Kuman ka kuha og nindot kayong autog hapon. Sapot-sapot ka? Ay, kitsa to, eh. Kinabay ako, ha? Gwapo. Gwapo kay... Nga ikal, girl. Murag, ducks. Ducks ka ito, porma ba? Uy, magpagkini mo ay. Tino dito! Saman, nanguyap ka ni mo? Wow! Big time! Uy, ka mga gwapo bag lakis mong kinabuhi yads. Uy, napay best friend mo nga lami kayong kanon. Ligid bahurot kung kausahon. Bastos lagi ka, girl. Bastos kay ka. Ay, wag mag-deny. Tinood ako mag-isulti. Lami kayong paimos na mo best friend. Ipangutan ako, Big, kung di ba siya ganahan o bayot? Hadagan man ako siya kalawans ka si Mana. Ay! Ay! May pamotor pa. No? Mag-jeep man gani ka niya, manghatag kag motoros laki. Oo. Ay, ano man yun na? Unahon ang lucky kaysa self. Na. Pero kung papiliyon ka, kung silang duha ang manguyab ni mo, kinsa man yung mapiliyon, ha? Imposible. Dili na mahitabo. Oh, uy. Parang ba lang. Sure kay ka, uy. Ah, kadiyat. Oh, kinsa sa duha ang nanawag, ha? May tuyo ka. Ikaw na ka. Dili ron tingkaong orasa. Nagkailan ko ni mo, Jenny Samson. Dili ka matultulog kaon sa oras. Lapas na ang oras sa paniudto pero nakasiguro ko. Gawa ka pa mukaon. Kaya gisapot ka lang gihapon ang tuwid karon. Ano kay ba makagisapot ko? Kaya nakita man ka. Wow. Makita na di ang naong ron sa tawag? Unsa ni video call? Nakita ta ka. Diin man ko, no? Sa imong huna-huna nga imposibleng mahitabo. Kay way laing naa si imong huna-huna kung dili... Hingi sa imong wa. Unsa? Oh. Dave. Choy! Excuse me, girl. Oh. Lagi ko, matumba na niya imong buhok. Oh. Ay, yari yung kalipapadi. Ano ni Aka? Nagunsa ka din eh. Duty pa man ko. Naibaw ko. Naghatod ako ini. Sama na. Pagkaon. Nganong gidadaan man ko nimo? Di ba din ako mahimong dadan og pagkaon ng akong suod ni Higala? Ay, pak! Oh, Unsa kang oras sa mo auto niya? Aron ba nga mabana-bana na ako ng akong pag-anhi din eh? ay na lang. Sabay labi ni Ponsi mo pa uli. Ay, lahi man tagpaingnan, uy. Sige na, salamat ini. Umaadto pa ako sa room sa pasyente. Ano yung takaw niya? Bahala ka, uy. Alis ako, bay. Agay, uy. Okay na tato. Silang gibay man hinumon ko. Kabad, uy, kabad. Pero, na friendzone mo ka, girl. Hilog na, uy. Ay, Uto pero ka. at least, may care siya. Gihatdan ka. Ay!
Kaya ganyan pa ko nagsigig contact niya. Pero kung dili busy, di sabsi mo tubag. Is she that busy? Or naglikay siya na ako? No. Dili mahimong likayan ko niya. I will cut the distance between us, Jenny. Tawagan ko siya balik. I hope mo tubag na siya this time. Kaluoy sa pasyente nga pag-ulang ihatod. Ito di disgrasya? Lo, uy, marag, listen naman to girl. Uy, ICU, di ba? Ay, sorry. Ganina dito nang nagsige og ring mong cellphone. Ay, nalimot kong sultinin mo. Numero ra. Kinsa ka ni? Dito ba, garo, may bangog ka. Kasi nagbalita nga nakadaog kag luto. Hello? Finally, mitubag ka na yan. Kinsa ni palihog? Ouch. I'm hurt. Huwag ka magkaila sa kong tingog. Kaya unfair. Ako, huwag ka magkatog sige ginahuna sa imong naong og tingog. Joshua? Yes, baby. It's me. Nanawag ka? Magkanaghan. Sorry. Ikaw din nanawag. Uwa ko maka-attend sa kong cellphone kay may emergency din karon sa ospital. May disgrasya. May disgrasya sa daan ug may 50-50 ang kahimtang. Oh, sorry about that. Okay ra. I miss you. When you're not with me, I miss you. I miss you every single second and minute and hour of the day. Grabe naman ang atik ni mo, oy. Dili ka mo tuon ako. Lisoy. I have an offer to make. Unsa na? Trabaho. Ubos sa akong kumpanya. Nagkinanglan mi company nurse. I want to hire you. Josh, layo kay ng syudad gikan dinhi sa akong gipuy-an. No worries. Libre na ang imong kapuy-an dinhi sa syudad. Ug may sakyanan ka pa. Kung pila man ang imong sweldo, doble or triplihon pa nako. Just accept my offer, Jenny. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!